Dili ko ano. Dili pa. Dili. Hmm. Wala pa man sad na ako gamay. Ako do Oy, okay. raman na. Mura to kinakasgan. Di kay siya kuan sa. Diri ilong ti. Wala pa man ati uy kay gamay pa man. Hmm. Feel ako makusog pa na siya maayo if i-charge pa. Buko pa man tanamuan yun. Mag-facial. Walay pa, walay. Thank you, Lian, for this. Suction. Suction machine. I'm not really sure if may nakukuha, pero ang sarap sa feeling. Sarap ng feeling mo! But of course, mas powerful dito ang sa Skin 911. Nindot kayo to kay murag mahurot jud ang imong mga impurities ba. But this is just a home fix. I'm not really sure if na nangakuha. But I love how it feels. Ako ba? So,